Pamisa sa kalag ni Benjamin Sr. o Ponciano, ang nagpamisa Beverly Piñolo. Pamisa sa kalag ni na Conching Perfecto Pastora, Lucia Virginia Bonifacio Pampelo Rogelio Carmelita, Jesus Mario Alfredo Basilisa Miguel Anselmo Benito Miraflor Jerome o Gerardo, ang nagpamisa Pardillo family. Misa pasalamat sa good health sa tibuok Romeras family o pamisa po sa mga kalag sa purgatorio. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panlawas sa tibuok pamilya. O misa alang sa mga kalag ni na Paterno, Matilde, Estelita, Eusebio, Sabas, Alberto, Pedro, Esmeralda, Teofilo, Quintin, Gino, Tomasa, Dorico, o sa tanang kalag, ang nagpamisa Alcover family. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o maayong panglawas. For the eternal reports of Leopoldo on his birthday in heaven, offered by Annabel Lucero and family. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa maayong panglawas, ang nagpamisa Abadjes Pansit and Banting family. Misa alang sa kalag ni Catalina para sa iyang 28 years death anniversary. Pamisa sa mga kalag ni Rosalino Oventina, Eduardo, Mateo, Teodosio, Brigida, Isabel, Tomas, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni na Julia, Claro, Vicenta, Felix, Venancio, and Teodorico. Misa pasalamat sa grasya na dawat ang nagpamisa ng Lima family. Also a Thanksgiving Mass for all the graces and good health in 2020. Thanksgiving Mass for the 48th birthday of Annalisa Anyabesa o pamisa pasalamat sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Pamisa pasalamat para sa grasyang nadawat matag adlaw. Pamisa pasalamat alang sa maayong panglawas ni Annalisa Anyabesa o sa iyang pamilya. Pamisa pasalamat para sa bagong tuig na umabot. Ang nagpamisa Anyabesa Caballero family.
May gabi sa tanan na apadiray kuranan sa unahan. Palihog lang, doon ang muli itong kaulam na apadiray apat na apadiray.
Ama, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gaguma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mana kanindyo. Misa para sa pagtuig atong itugyan ang atong 2021 ngadto sa makagagamon nato ang siya may magbuod. Magpasalamat kita sa miaging tuig 2020 ug kini bagong tuig unta ang pangayoon na mas maayo, mas nindot ang atong mga kinabuhi diya sa grasya sa Ginoo. Mga igsoon, aron kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maginulsol kita sa atong mga sala, mga kita pasayo sa atong mga pinanggaon ang makagagamon sa tanan, ug pasayloon sa itong mga sala, ug dadul kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Sumagampo kita. O Diyos, kanunay mapuslano ng talang kanam, ang mga pangalian ni Maria Birhen mong ginahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi ni Jesucristo inyong anak, nga buhi ug kaliwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo nimong ka Moises, ina siya Aaron ug ang iyang mga anak, na ingno ninyo niini pagpanalanginan ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan ta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Miagi siya ingon nga anak sa tawhanang inahan ug napuyo sa ilalim sa balaod aron pagluwas ni atong nailalim sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpailan nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa aton kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwang, amahalikon, busa, dili kamauulikon, kundi anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa midali sila pag-adto ug gikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa magbalantay sa karnero. Nainumdum si Maria nining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit ug mga pagdayeg sa Dios tungod sa tanang nga ilang nadumog ug nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo kaadlaw nga mauna ang paghimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanangkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Happy New Year! Wow! Suga siya agad sa bata, ah. Unsa na sa Bisaya? Bayan, bagong tuig. Kini bagong tuig nga atong isaulog karon, kay ko daghan ang atong nagkalain-lain ang atong ipamati karon, no? Kay bagong tuig, kunya ang miaging tuig medyo lisod ang atong giagian. Makaagitag daghang mga pagsuway o gani kining pagsuway sa pandemya na paghihapon wala pa mawala. Mao nga nindot kayo ang atong pamalandong karon kini bagong tuig. Ang pasalamat siyempre sa Ginoo nga niata no nakasaulog ning bagong tuig. Ang ikaduha, nindot pud atong tan-awon unsa man unsa may atong makatunan ining pesta karon nga atong gisaulog. Kay nindot kayo ang simbahan inig sugod sa tuig. Sa bagong tuig, naitako kayong pesta. O kanang pesta para sa mahal na Birhen. Ang gitawag nato, Mary, Mother of God, o inahan sa Ginoo. Unya, ato kong pamalandungan Juday, na unsaon man nato, unsa may epekto ni kanako nga naatay Ginoo, nga natao, naatay inahan, ang inahan sa Ginoo si Maria, gihatag sa usab ni Jesus kanato isip atong inahan. Ug ang ikatulo, unsaon nato ang pagsugat sa bagong tuig, no? So una, nindot kayo nga atong tan-awon nga kining piyesta karon sa mahal nga Birhen inahan sa atong Ginoo. Usa kini sa upat ka dogma. Ato gisaulog ang laing dogma, Marian dogma ni atong December 8 hinumdum mo ang Immaculate Conception sa mahal nga Birhen. Karon lain na sad nga Marian dogma. Unsa ning Marian dogma? Mga gitudlo sa simbahan nga kita kinahanglan nga mudawat o mutuo may tungod sa mahal nga Birhen. Kini karon unsa may hinungdan ani nga naam na ni nga piyesta kay in 413 unsa na sa Bisaya 413 nga tuig. Pwede na ng lugaya, no? Kay 2021 na duta. No? Unsay nahitabo, doon na itako kayong pangutana. Kay kung si Jesus, no? Duha kabot yung nature, Ginoo o tao, karon ang pangutana, si Maria nga iyang inahan ba ni Jesus nga tao? Walay problema. Si Maria inahan ni Jesus nga tao. Pero si Jesus usab dili lang tao kundi Ginoo. So, unsa man si Maria, inahan basad sa Ginoo? Isod dawaton kay gisayon ka tao ra ka mahimo ka inahan sa Ginoo. O mao kini giproklamar ni Pope Celestine ni sa tuig 413 AD nga kita mo tuo nga si Maria inahan ni Jesus nga tao o si Maria inahan si Jesus nga Dios, mao nga Mary, Mother of God. So mao ning pasabot nga naatay gitawag og Maria inahan sa Dios, di ba? Ini mga jita pagimaya ka Maria ang atong tubag, Santa Maria. Unsa tubag ninyo? Santa Maria inahan sa Dios. Mao ni karon ang atong gisaulog, inahan siya sa Ginoo. Ug si Jesus, si Maria dili ginahan sa Ginoo nga si Jesus. Katong na pagkamatay ni Jesus sa krus, kailan siya sa krus, sa wapas siya nabugtuan o iyang kinabuhi. Niingon siya, ani ang imong anak, inahan, babae, o ang sakto sa anak, aniha ang imong inahan kang sanhuan. Nga siya gihatag usab kanato ni Jesus nga atong inahan. Mao nga si Maria ato diay spiritual mother. Atong inahan matuan na sa langit ang una og nag-andam para po atong atuan o si Maria ay 5 ka buok bisig inahan amot ako hinumdum pa ba mo ako na ning gi-explain ninyo dinhi 5 ka butang ang buhaton ni Maria isip inahan nato nga mga anak sa Dios. Una, higugmaon ta niya og maayo. Mary will love us so much like a mother. Ikaduha, Mary
provides for all our needs. Ang inahan mo ay mag-provide sa mga panginahanglan sa panimalay, di ba? Ang luto, no? Ang laba, at ang kayong buhato ng nanay. So si Maria will provide for all our spiritual needs. Si Maria will guide and lead us to Jesus. Nagpunta niya ngadto sa iyang anak na si Jesus. Ikaapat, si Maria usab maoy no magbantay ka na to. She will protect us from all the dangers. Isip inahan bitaw makita ka sa imong mga anak no kanang medyo delikado na pasin niya mahulog sa kanan ron sa muadto kadayon ng imong luwason ng imong ilikay ang usa ka nimong anak ang bata. Mausab ang buhaton ni Maria. Ug ang pinakalas, Mary intercedes for all our needs. So matong inahan sa atong mga panginahanglan karon, muduot ta sa inahan kay si Maria man mooy mangita paagi mga liya siya para sa atong mga kinahanglan. Okay, so 5 to kabuok. Mary loves us, Mary provides for all our needs, Mary leads and guides us to Jesus, Mary protects us from all dangers, and Mary intercedes for us. Ang last na lang, no? Hindi ko ganahan magdugay ta din kay gusto ko naamo sa inyong panimalay, ini abot yun sa bagong tuig. Ang last na lang na punto nga kung ipaabot kaninyo, mao kini kung sa may attitude nato karong bagong tuig, we should welcome 2021 with the spirit of hope. Kung sa Bisaya sa hope, dili ng hope na sigarilyo, ha? Okay? Paglaom. Ang paglaom, importante nga ang atong pagpadulungan karon ning bagong tuig mas nindot kaysa atong giagian. Okay? So sa word na hope, pila ka letters? Upat ka letters. So tagaan sa tamo meaning sa hope. Kung sa may attitude unta nato ning bagong tuig, letter H, let us hold God as the one who is in control of what will happen in this year 2021. Isalig, no? Atong ang Ginoo mo itong ibutan, ikaw na Ginoo mo ay nag-control unsay mahitabo sa pandemya. Ikaw na Ginoo mahitabo kay karon, di ba? Na nasa bagong variant, na bagong strain, hatkop na sadta, unsay na sa mahitabo. Pero ang Ginoo mo ay atong himuon sentro ug siya may ingno nato, ikaw may magbuot Ginoo. Nakoy gamay nga istorya ninyo, no? Nay usa ka kanang bata, no? Babae na 9 years old, apil siya sa biyahe sa eroplano. Samtang gabiyahe ang eroplano ni abot o kanang turbulence. So ang eroplano ug sa dagat pa nagubawod ug mga dito sa babaw. Karon nangalisang ng tanan, no? Hadlok na bisag ang mga stewardess ang tanan hadlok na tala, pangadji, siyagit na unsa lining pagbuhat. Pero samtang sila nalisang, na usa ka bata dito na naglingkod at sige sa sudlay sa iyang manika sa iyang dal. Moto ni dugol ang stewardess ug niingon kanang Inday, wala ba ka mahadlok mga matay na ta? Taanahan ng eroplano, ni katawa ang bata. Kaya mo kung sa exulti sa bata, dito ba? Gusto mo? May balo? Ulo mo. Gusto mo may bao? Gusto. Gusto mo may bao? Sige. Ingon ang bata, nganong mahadlok man kong mamatay, nganong mahadlok man kong makrash kining eroplano, nagkaibaw man ko ang pilot ani ako mang daddy. So dili ko kinahanglang mahadlok kay daddy man ako ang pilot. So kining 2021, let us put and tell God you are in control of our life. And then letter O, we need to be open to the promptings of the Spirit. Kinahanglan ablihan nato kung unsay giya sa Ginoo nganong niagi ta niining mga pagsuway karon. Okay? And letter P, very obvious, during as we embrace the new year, we have to keep the spirit of prayer. So pray constantly with the faith of Mary. Ang pagtuo ni Maria mo ay magiya ka nato, mag-ampo unta kita kanunay, labi na sa Santos na Rosario. And lastly, letter A,
let us entrust to God whatever happens in this new year. Let God be the God who will change the world and us a better place for all of us. Amen. Palibot ng mundo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kiniya sa amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya mailawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay ug gilubong, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, kung nagalingkod sa tuol sa amahan, mubalik siya ng himayaon at paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo sa Ginoo na maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa amahan ug sa anak, tungan sa amahan ug sa anak isimba siya ug himaya, ug bisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi nga umaabot sa kalibutan. Amen. Ang pagkainahan sa Dios ni Maria mao'y labing dakong ngalan na gihatag kaniya. Diha sa iyang pagpaubos o pagkamakanunayon, siya mipahimugso sa iyang anak, ang walay katapusang anak sa Dios, ug ang pulong nga nahimong tao. Sampito nato siya sa atong pag-adto sa amahan, diha sa pag-ampo ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Alam sa simbahan nga nag-aaninag diha ni Maria, nga sa kanunay madala niya si Kristo nandun sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa tanang katawhan nga ubos sa pangama ni Maria, nga hindi umaabot ka tuig, magkaila sila sa kalino, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ng COVID-19, nga makabaton na og himpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug pamungkot sa katilingan, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga panaligdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camundo, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa mga nangamatay, ilagi na sa atong intensyon karon, nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pamati ang mga pag-ampol sa imong katawhan na nagakatigom aron pagpasidungog sa labing santos nga inahan sa imong anak, among manunubos, nga nagapuyong nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
dawaton ang sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo nga sa pagpuso ug sa mga alang sa patay umayo sa Ginoo. Kung apustanan sa tibok niya sa Diyos nga sila. O Diyos nga maluluyon, Ikaw ang hinugdan o kaimbitan sa tanang kayuhan. Idugod nga maimbitong tangang kalipay, na nagasugod sa sinugdan sa imong kayo. Samtang nagasaulog kami nga malipayon sa pangilig sa Santa, ngayon sa Diyos. Kini ang ipangayo pinagin ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang gabi. Ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyo kanimo diha sa bulahan nga Birhen sa at Maria kanunay Birhen inhan sa Dios. Kay nanamkon siya sa imong bugtong nga anak pinagi sa kaong sa Espiritu Santo ug sa walay pagkabanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag na walay pagkapalong nga mao sa Jesucristo ang Ginoo. Ug busa sa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka pag-awit sa pagdayo. Duyot usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa ilang walay punong na himaya diha sa ilang mga awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nimong Espiritu ang pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinaalam kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag kini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Susamang paagi tapos ng panihapon ni kuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niningan to sa mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ug Panginoon ka mga tanan kay kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa pagtunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala alam kaninyo ug alam sa tanang mga tao aron mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandog sa kamatayang pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan inipang sa kinabuhi ug kalit sa kalwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaning giisip nga ngayan nga moatubang ug walagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Imo dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga maningpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo sa tanang mga pare. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ang tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy, ilabi na silang tanan nga mong ipahinungdan ang Santos nga Misa. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan, imo kami nga ngayon makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, uban kang San Jose, uban kang San Luis Maria sa Montfort, kang Blessed Mary Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kapuputoon latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagagahong nga mangan diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dugo ug himaya hangtod sa kahangturan. Karumagampo kita sa atong pinagkaunamahan, pinag sa pag-ampo nitudlo ka nato sa atong mga Diyos. Tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw ninyong panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon
sa pagbalik ni Jesucristo among manlubos. Ginoong Jesucristo naging mo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawag Ginoo nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang atong pananalig sa unay pananalig nato. Mga igsoon, mga kini si Jesus, ang anak sa Diyos o anak ni Maria. Siya ang kordero sa Diyos, ginagawa pang sa mga sala sa kalibutan, bulang tatang itawag, para makaambit sa iyo ang magkete. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balahang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalan. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-anian ka uban kanako. Ug hingpit ko gihiusa ang akong kaugalingon na kanimo. Ayaw itugot na ako may mulak kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Kan orang lain dulu kebukatan au.
Magampod kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas sugdugo. Itugot nga maluwas kang punta kaming nagdaig sa bulang Birhen Maria. Ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata, may tungod sa hulga sa COVID-19. Diyos among amahan, misampit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta, panalipdan mo kami, batok niining hulga sa COVID-19 virus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug naghiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao, nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan, niining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang among mga kamot, ug langdagi ang mga nauna sa mga doktor, nga nag-alima sa mga masakiton. Subay sa ilang katapos, o tinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal o nasunong pangagamhanan o kanilang mga pribado ng mga ahensya nga nanita o kasubahan sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng landang. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagpalit ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanino, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, yang buong kami. San Rafael, Arcangel. San Roque, yang buong kami. San Lorenzo Luis, yang buong kami. San Pedro Calungsod, yang buong kami. San Luis Maria Samorfo, yang buong kami. Beata Maria Luisa ni Jesus, yang buong kami. Mga pahinumdum day, ugma, doon na patay misa, alas 8:30 dire sa hapon wala na. Ang Ginoo manak kaninyo. Kalihog idukto ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios na pinagis sa pag-anak ni Santa Maria la Birhen, na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghugpong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay o sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen nga kay pinagi kaniya mahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagakatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta ug mga gasa sa mga kalipan nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahong nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mupunsa doon ka kaninyo diha ug magpabilin hangtod sa kahungturan. Amen. Happy New Year to everyone.
Tapos na ang misa, nadato na ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. hapon na tingali. Wala pa gimakuha ng specific eh. Nagkuhan pa po pananglitan dayon ang Dunkin Donuts hatag 200 dollars. Hapon na merienda around